10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southfed at sunstar.com.ph to get the latest updates. Mayong adlaw, kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Gipahigayon karong adlaw sa partido ni Vice President Jojo Pinay nga United Nationalist Alliance kun una ang ilang Visayas wide launching sa dakbayan sa Sugbo. Gitambungan ang maong launching sa mga sakop sa una sa tibuok Kabisayan. Apil na sila si Cebu City Mayor Michael Rama, kanhi Senador ug Toledo Mayor John Sunny Osmeña. Mitambong usab sila si Paranaque Councilor Alma Moreno, Attorney Harry Roque ug Sulu Sultanate Princess Kiram kinsa midagan o mudagan pagka-senador ubos sa maong partido. Gianunsyo sab sa maong kalihukan nga si Senador Gringo Honasan ang mahimong running mate ni Pinay apan walay formal nga kumpirmasyon gikan ni Pinay. Wala sad mitambong si Honasan sa maong launching. Gisaway ni Pinay ang kapakyas sa kasamtangang administrasyon nga sulbaron ang kakabus sa nasud ilabi na sa Eastern Visayas. Apil sa plataporma ni Pinay mao ang paghatag og trabaho sa mga Pilipino, lakip niini ang pagpamubo sa income tax ug pagbag-o sa sistema sa gobyerno. Mayong balita sa mga minimum wage income earners sa Metro Cebu. Magsugod na ugma ang implementasyon sa 13 pesos matag adlaw nga usbaw sa suholan. Matud pa ni Ezekiel Sarcauga sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board sa Central Visayas nga sugod ugma ang minimum nga inadlawng suholan sa Metro Cebu dili mo minus sa 353 pesos. Samtang mga trabahante gawas sa Metro Cebu, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental magpabiling ubos sa status quo. Giklaro usab sa order nga mga eskwelahan nga wala mo implementar og tuition increase sa school year 2015-2016 pwedeng dili una makakomply sa wage order hangtod sa sunod abli sa klase. Dili gihapon interesado si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga modagan pagka-presidente sunod tuig. Apan 8 ka mga tao ang gitanaw karon nga posibleng maapil sa line-up sa mayor kung ugaling mudagan siya sa 2016 elections. Si kanhi North Cotabato Governor Emmanuel Piñol miingon nga mamahimong i-endorse ni Duterte ang 8 kung magpabilin ang desisyon sa mayor nga moretiro na sa politika. Ang 8 ka mga senatoriables mao sila si Senador Sergio Osmeña, Panfilo Lacson, Miguel Zubiri, Sarangani Representative Manny Pacquiao, Leyte Representative Martin Romualdez, Party List Representative Samuel Pagdilaw, Representative Mark Villar ug Manila Vice Mayor Isko Moreno. Mato ni Piñol nga gipili ni Duterte ang 8 ato sa usa ka meeting nga atong Martes sa gabii, kuyog ang iyang mga suod nga higala ug advisors. Kumpara sa nahitabo ni atong 2010, ang bus hostage taking kagahapon dito sa Manila nasulbad sa kapulisan sulod lang sa 30 minutos. Gipusil patay sa usa ka pulis ang suspect nga gi-hostage sa usa ka estudyanteng babay dito sa Taft Avenue sa Manila sulod sa usa ka bus. Sa dihang nagduda ang bus driver sa lihok sa sospetsado, iyang gipark ang bus ug nagpatabang sa pulis. Dinhi higayuna nang layat na sa bintana ang ubang mga pasahero. Nakahigayon ang pulis ug gipusil ang sospetsado ug nabuhian
ang hostage nga estudyante. Ang suspect gideklarang dead on arrival sa pag-abot sa Philippine General Hospital. Kahinumdumang usa ka tourist bus nga may sakay nga 20 ka mga turista gikan Hong Kong ug upat ka Filipino ang gi-hostage sab sa usa ka kanhi pulis sa Manila sa sulod 12 ka oras. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Parehong nakapugos og Game 3 ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles ug University of San Jose Recoletos Jaguars sa dihang ilang gipang pildi ang tagsa-tagsa nila ka mga kontra sa Game 2 kagabi sa Sisafi Basketball Finals. Ang defending champion Magis Eagles nipildi sa University of Cebu Junior Webmasters 63-53 aron pagtabla sa 1-1 win-loss standing sa High School Best of 3 Championship Series. Ang Eagles napildi sa Game 1 63-73. Samtang ang Jaguars munas ginhawang napildi o nipildi sa Southwestern University Cobra sa overtime 82-81 aron usab tablahon sa 1-1 ang ilang best of 3 battle for third sa College Division. Ang Jaguars napildi sa Game 1 66-84. Usa ka Pilipina ang nakasud sa blind audition sa ikasiyam nga season sa The Voice USA. Na-impress ni Ania ang mga judges sa dihang miawit siya sa classic song nga Dream a Little Dream of Me. Ang mga judges nga sila si Blake Shelton, Gwen Stefani ug Pharrell Williams nag-ilog ni Vashel sa mamahimong kabahin sa ilang tagsa-tagsa ka mga grupo. Mamahimong tatong 4-chair turner si Vashel apan gipili na lang sa judge nga si Adam Levine nga dili na mo pili. Kaniya tungod kay puno na ang iyang team. Matud ni Levine nga tinuod ang nga adunay exceptional talent si Amy. Human madungog ang mga comments sa mga judges, gipili niya nga mamahimong kabahin sa Team Pharrell. Si Amy nga nagbase sa Brooklyn, New York pag umangko ni Cebu Representative Gwendolyn Garcia. Ani ang tipik sa audition piece ni Amy. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say night night, kiss me. Hold me tight and tell me you'll miss me while
Alang sa uwan pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto. Ania ang balon sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!